Pipila ka mga residente daplin sa baybayon sa Barangay Matina, Playa, Davao City. Mialma sa mga nagapanglabay og basura sa baybayon. Atong sero ng detalye niini sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, pipila ka mga residente ang nagpadayag sa ilang kabalaka tungod sa posibleng peligro o sakit nga dala sa mga nakatambak na basura. Sa video nga kuha sa usa ka netizen sa coastal area sa Seaside 2, Barangay Matina, Playa, Davao City, makita kining mga basura nga naglutaw-lutaw na ilawom sa kabalayan sa lugar. Kining duha ka residente, makita nga dunay bitbit nga palanggana sa mga basura nga gilabay lang daplin sa baybayon. Ang maong video, miani og nagkadayang reaksyon sa mga netizen. Ang mga residente sa maong lugar, sama ni Ronald, nabalaka sa sakit nga pwedeng makuha gikan sa mga basura. Tapos kung unsay kuan sa solusyon nila, ako lang ang yung makuha ng mga basura. Gani si Rosalita, nagmuntar na og signage gawa sa iyang tindahan nga nagabawal sa paglabay og basura. Among kuan good kanal mabara man gud diri permente sir. Nya mo na among problema po diri kay nabahaan na biya mi diri kay ang napuno among kanal puro basura. Sumala sa Barangay Matina, Playa, duki na kininila nga problema. Dugay na gid nga problema mo kabaro na magita ko unsa habitat sa mga badyaw no. Kani pud ang mga basura da is gikan pud sa ibabaw no, gikan sa sapa. O na pud nakaserve pud ang mga badyaw tungod ilang habitat mao man ginano. Pag-abot sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa lugar, among nakita ang nagtapok ng mga basura ilawom sa mga balay sa coastal area. Doon na pa'y mga bata nga nagdula-dula sa tubig kung asa dunay mga basura. Makita usab kini usa ka bata nga nagbitbit og bala sa iyang hugaw o pinabay kini diretso sa dagat. Sumala sa tribal leader sa Badjao community sa lugar. Ginatapok nila ang ilang mga basura aron makolekta. Naglisod daw ang mga garbage truck nga mosulod tungod sa kagamay sa dalan. Busa, nagabayad sila aron dunay mohatod sa ilang mga basura. Kapitan, nag-ingon na sa mga nga kung nami basura, mag-request lang mi sa barangay. Pero ini magbutang nami kanang mga sagbot diha, di man madala tanan. Munang sobra amo nalay palabay sa mga motor kung naay magwan pero magbayad mi. Sugyot nila nga unta gagming sakyanan na lang ang mokolekta sa basura. Apan sumala sa barangay, Nang magkusar pwede na to ipalabas na isakyanan pero ingon nga kuhaon lang gud ilang basura, special sila dili kay di ra maoy trabaho ra sa barangay kadako sa kung barangay no. aron masolusyonan ang problema sa basura, nagapaygayon og cleanup drive ang maong barangay matag bulan. Ginatudloan usab nila ang mga residente sa insakto nga paglabay sa mga basura. Nagpayulusab ang barangay nga pamultahon ang masakpang nagalabay og basura bisan asa. Nailan sab nila og istorya ang duha ka individual nga nakita sa video nga nagalabay og basura. Sara, nang hinaot ang Barangay Matina, Playa nga tumanon gayud sa ubang residente ang insakto nga paglabay og basura aron malikayan ang posibleng peligrong dala niini. Sara. Okay, daghang salamat, Kent Abrigana.